Yo guys, welcome back sa akong YouTube channel. Kung hindi ka pa nakasubscribe, i-subscribe mo na yan. Yo guys, for today's video, mga tutawag swilahan. Mga tutawag project. Kaya abre natin swilahan. So karon guys, so wala pa ako naka-ilis. So mag-ilis ta in 3, 2, 1. So guys, naka-ilis na ko. Naka na ako. Pero ito no, kaya matido ko nag-swila. Pero kung t-shirt, matihay. Nakakahilas bro. Nablakag yun na ako ito ganina. Tanawa lang eh. Watcha! What the fuck? Bobo. Wala ba kayo nakalintan? Wala ba kayo kalintan? Ay, pumanig kalintan. Ba't sabi mo hindi mo ko iiwan? Bulok, face mask ko, face shield. So, nanak ko dre guys. Pangita sa akong background. TV Patrol. Pangit kayo, ikaw. Ako dahil. Let's go! Matutag sa kinakaroon guys kaya matutag sa kinapasa tag-check ako parang project. Yehey! Ano ang project guys? Makot kayo murag bayot tanawar good no? Kuan kay ko, lucky kay ko pero kung design pang babae datay. Inches later. So ngayon guys, nako karon sa Madlok, daghan kay tao. Daghan na kay sila guys. Mga staff, may mga social distancing good. Na sila. Wala na sila buok. Let's go. Ngawa dire mo tao. Hindi kayo ba? Sa tao para sila guys. Mga maestra guys. Mga maestra guys. Para sila guys ha. Hi sir! Say hi to my vlog. Hi sir Brian. Na sila. Mga sila. Mga kuwan sila guys. Mga tikasan. Pero dad ko mga taguan, gado. Dad ko mga gado. Pero tingin na mga butan kayo ba? Nga ako, bugo kayo. Yes sir, Sir Dan. Pasok tagpanchik. Yeah, pasok ko ya. Ha? Sorry kaya mamabay ako design. Muli na siya guys, Sir Dan, burag. Gagaw yaman ako ni guys. Picture ko gagaw na ako. Hi vlog. What? What the fuck? Si hi vlog. What? Hi guys. Hi miss. Mato kong advisor. Mga advisor. Guys. Paumanhin po, di ka maklaro. What? Guys, manakog pasa. So, mato na sa atong classroom na daan. Muna akong fun guys, classroom dito sa una. Dagkan, nagkimig kabuang dito sa tanan. Murag ako buang. Stay! Sunod na! Takot dito guys. Sorry kayo guys, kay nagkaroon pa ko ba? Hindi kayo makita na gwapo kayo ba? Ano? Naka-fashion ko, naka-mask. Gwapo no tayo ko nakahon. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Tara din sila guys ha.
Friends Bidelicario guys. Buhok tae. So ano siya guys, yapo kayo siya guys. Yapo kayo siya guys no, panana pag buhok ba niya, bunit. Shout out vlogin. Manasin guys, mga barkada na ako guys, dress matidok. Tapos sila guys. So guys, so karon guys, muli na takarong taod. Yung ano, way lingaw diri. Yes no. Support the guys kay. Tarong mag-eskwela no. Pas ako ba vlog ko, eskwela na pag Biskut. Surong ginato no. Yapo ka na siya guys. Yapo, imbataan eh. Lay na po na style. Oh, mana? Isa pa. Oh, isa pa. Yapo kayong buang. Oh, isa pa. Isa pa! Last. Oh, yapo kayong buang. Oh, yapo. Few inches later. Muna ako classmate guys. Unsa? Oh. Si Pyrods na kalimban. Then si Kuan. Si Kayla. Peace out. Walingan di ay. Mga Kuan. O, si Chong. O, baguran ni Abot. Hi guys, subscribe to my channel. Kopre ka dapat ko kay paklaro mong naong. Mao ni si Chong guys. Upaw na siya. Ilom lang. Shh. Guys, subscribe to my channel. Arayan siguro. Yapo kayo do. Ragtae. Murag ermitan niya ang buang oh. Yapo kayo do. Yapo kayo do. Guys, manguli na ni karon guys. Bago na ko sa Leslie Carrillo, yapo kay buang. Yapo kay actor. Mo karon. Sa iyong atik. Mo karon. Sa iyong atik dito. Tuwa. Man Renz. Tubig. Libro mo ako ng tubig. Tubig. Tanging blue. Tubig kayo nun niya. Blue pag yan. Tubig. Manawid. Flavor. Sa balo ka traa. Mahal kayo pag ito yung sweldo. Pag magkabot ang 1K subscriber. Different ka. Please subscribe to the YouTube channel. Mabot tag 1K subscriber guys. Pag yung away tag blue. RBTV. RBTV. Meanwhile. Oo, kung palit og fan guys. Pwede ako tayo. Pila na eh? Ay, so, 120. Then, 20 pula na yung chocolate German. Basta kapento ko guys. Pero, hindi. Lamig kini siya guys. Burag ako. Nahdap mo sakay diri. Nagdakop sila guys. Kita ka na guys. Dakop sila guys. Martinez! Martinez! Oh. Let's go. Karon guys, nagbaktas na ako karon pa uli. Sa kantor ako nagpahulong kay kuan manggod gina. Di manggod masudlan na mo kay virgin pa ba? Ay, lubak-lubak ba niya? Di wala naman po mag-shortcut naman po gagawin. So guys, niabot na ako karon sa among balay. Nakita na ko dito ang mga classmate guys. Nandito ang mga classmate. And then itong pinakayapo na akong mga classmate si Renz Bidelicario. Ano to siya guys? So karon gisa kabot ako sa balay na init. Oh, init juga guys, mura ko. What? So karon guys, mga akong tagpan. Kaon mo? Kaon day mo. Palit mo ginyo eh. Oh, buko. So bago na to umano na to ang video karong adlaw update lang tamo karon no. Na ako ang account which is kani. Di na ako ma-open. Share ko lang. Ambot ihap ba or ambot na magud ma-open para na mo ko'y update ato ng mga numbers ko email address ana gud. So mara to guys. Niabot na ta og 100 subscribers. So patuloy kayo sa inyong suporta guys. Na shoutout po ko sa mga bago na itong mga supporters. And shoutout ko kay Renz Bidelicario. Itong pinakapayapa ko na classmate. Dili ko itong mga classmate na ako. Si Chong. Then sila Walingan. Then Pyrods. Kasi ganina classmate. So shoutout po din ko kang Edelweiss. Kaya nag-ingon ako na shoutout ako siya. Shoutout po sa inyo. Shoutout po ko sa Tigpanot Brush. Pero ngilog yan pang ngipin. Ngilog yan pa na. Tapos din bago pa ako nagkuhan. Toothbrush. Relax pero
gahi niya mong kuan. Dili dali mahingo. Dili mahingo. Papuhag yun ako eh. So malang to karon guys. Don't forget to subscribe. Hit mo rin notification bell para update ka sa mga videos ko. 100 subscribers na to guys. Happy ka mag 1K. Let's go! Hanggang sa muli! Bobo! Peace!